Balik ka tikas. Graduate. Congratulations! Sugod. Amulihok, bunog. Pag nako ni Dambig. Dambig. No. Ikay bunog ah. Sorry ka ba? Ay, dumari ka kamot ya. Nanay duha nga nabunog. Nanay duha nga bunog. Amulihok, bunog. Bunog. Dapat ko ano nakaato kay wa man niya ko ah. Wala ko ipasa. Wala ipasa. Ano yung mailad din sa. Kadambing pa binugas. Binugas na iya. Bunog. Game. What? Dali. Nakahog sa bola. Oh, kami nakahog sa bola. Ikami gol. Talong asa dapit god. Amulihok, bunog. Tiniyo. Nakalimutan. Amulihok, bunog ha. Amulihok, bunog. Tanan. Mas maayo dali pas. Yeah. Huli na ni murong bulan. Nagay na ni. Ha. Okay. Amulihok ha, basta lihok. Kamu bantay sa mo sa iyong kauban pod. Bantay po yung kauban. Di sa uon jud ha. Padungin yung bola sa uon jud. Madlap na tao. Ah, Jerry. Jaya. Ano ka Jerry oy? Ay kay lambing po. Tulo. 3-2. Hindi ba Jerry ay ligiran gani kamot. Wala na sa pake. Bahala mo diha. Yes! Sayang kaya. Sayang kaya. Ayag sa ato ang Paris skin original piti. Ano ko safeguard naman nga puti. Wala polvos. Amulihok, bunog.
mapuno lagi ng dambing. Hindi na kapot. Ako nakasiguro na lang. Ada ko pagignaong pre. Gusto kay Tarya. Usa naman katrapo. Usa katrapo raman. Tingnan mo, Jimo. Dagan pa kayo. Bunugan nagnaong ni Chris ay. Dambing. Ang ulihog bunog. Logon ko na ikaw makuan. Dito may logon. Jiri og si Imsay kita ko sa usar. Ang ulihog bunog ah. Apela na lang iyaw. Ala. Ala. Lumayan nungkuang mi. Para katong amo. Para katong amo Mars ba? Nakamalay na ikaw. Lus-lus. Liyong lagi patitim. Liyong sumugay alay. Nangari. Nangari na ba ni kay nay 500. Gamay na nagkakuwang mi. Muraduhan lang juga kapahiran ba? Bisag pa kayo. Lang mura nagag-budget. Puro na black. Ano pag mawang black is puro na black. Ikaw mo dyan mo, sayang kay 500 kilo yung tao na eh. Kita. Insay. Aduh ana ang papa. Ah, tulong no? Ano ka, Bing? Wala na pindi na matabing dito. Kaya na ba Bing? Ay, pa imo to giulog na yun. Oh, yan na ba? Inalan mo. Nalihog siya ba imo din lugon. Traidor yun na, traidor eh. Oh, ay. Tuwang niya ba pa ng suwang. Ang para ba? Luyag na ako nubi. Ay, gabi advisor makabuhin ko mo ba ilubot kayo. Nubi, gano'ng ito mo kay Mami? Ay, gabi advisor na eh. Oo, ganun pinas mo. Grabe, pasugod. Gambay lagi ka Mami, murag dire na lang og sa suwang. Dukat na trap na mo. Surrender na jud ka. Kamo dyan mo ha. Ang mabili na ni may pakadaog sa 500 kg yun. Dakon ulit. Yan ang sisipkan na puti. Guys. Guys. Tangka kay ko 1 2 5 4 5 Oh, ang kamot. 4 5 Okay, porma. Gamay na nagagpunanan mo. Bahay sa muka. Tarong mo. Kauhan mo mga. Tibok syudad. Ipon na nagputi ito ani. Gusto mata.
Ang kamot nagiligid. Lihok lagi na kadagayan lagi. Physical naman na. Ay. Palingin nga eh. Dandaning. Pansi danay na ang wala sa kahektarya doon. Pansi danay. Kuha lagi. Ano say? Titikpong. Barog mi. Matay ang kamot, ang kamot. Hindi kuha po ito niya. Uy, ito kuha to. Graduate. Arimi, tol Arimi. Ares kamera. Graduate. Congratulations. Guys, saya kay ha, 500k ha. Mulihog, bunog. Kana nirot na hanggang mabilin. Riyan to. Parehas may 4-4. Ako may kasuwang. Siya. Ano ka? Gaw magmater magiro sa pildi gaw no. Gaw. Di siguro na magmater sa diri gaw ray. Dili basta wala na kitangan go. Wala ka butan. Lupig tari. Gisa na pa suwang. Paglutan tulo. Para pa kayo sa diri dapat sa mata. Hoy, Bing, nagtutuin mo ang ata. Ito tapo ka may mimi. Mata po eh. Ano, tarot na yan. Tagal chance. Ikaw, kuha ka ba? Ano na timugay? Gumor kaduhan lang yun yung muhagaw. Op. Siya. Timugay dire. Si Chis accountant. Dito kabing. Luto. Ato ba na? Ato rin. Pakita namin. Pakita sa graduate ka, dohan graduate. Si Agaw, mura kaduhan na ni Agaw. Graduate na ni. Lugol mo, di ko niron. No. Go. Last na kagaw ha. Last na kagaw.
Patay ko rin yun. Ang sana mo ka diha dyan. Na imastas bunaya nga ang diri yaw wala gapi. Wala pa, hopam garnet. Podcast na akong ba? Ayan, trapo niya, dungan mo. Kusan ako unom ra. Wala na ha, lima. Oh, last na nakagaw. Kuha, lima. Suwang. Suwang adre ba diri sa kuan? Ubos sa ilong. Last na kagaw. Siro sa kagaw. Sir, sang nindot si Sarsan kay makapangay sa kwinta. Ay. Si Sir padaoga kay pang milk tea. Agday! Hinay lang. Slide. Para lima, oh. Dakpong ko na ron. Nabalik ng taxi, Gisa. Kuan. Si Gisa og si Kuan. Awa mo sa nimo na sao. Pair. Diya, pareha tandaran. Nga. Si Pisusa po. Ito na yung lalat na gagaw. Ako may los. Pero ako nagbaha akong sino. Ano tolo? Para mo last na. Last tanan, gana. Wala naman sa Rio pito. Last ni standing mo gana. Sara na, masas sila ka sariya. Oh, pildi na di ka pre. Yay, ano ni? Ano? Mo ni ha? Kisay mo lihok, may bunog. Ang mabunog ani. Ang dili mabunog, may makadaog na. Okay. So kanin niya. Arigaw. Last na yun. Put pa sa mga nagampod ra. Put pa sa na. Put pa sa na. Yo! So, January Mix TV day on the house, Mr. Lagan day, super mega. Pero tayo lang mong bunugatanan, wala dyan exempted oh. Kaila pa mga muna ko. Dahil Mr. Lagan day yun, kaila pa man eh. Si Jambeng sa babaeng yan, pero dili ikaw. Maro man eh. Oh, ikaw din na Mars. Oh, Miss Nisa. hello. Hello. Tuwang diaper. Ang usa kay Ako na si Boy Insik. Boy Insik. Palihog support sa akong page Boy Insik and also my YouTube channel Boy Insik. Salamat kaniyo ta. Tanang viewers sa Janwa Mix TV. Salamat. Yes. Then, adarang winner. Mo dyan nakadaog The yun. winner. Gisa puti. Ah, puti pa din na. Sa itong na. Kita lingason mi no. Mana si Imsay? Oh, mana. So karon daghang kay salamat sa karon nga suporta niyo sa Janwa Mix TV sa mga followers, sa mga subscribers niya. Amping Montanan, God bless. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.